Bulok siyang maupaw. Bakit mo pangit niyang itsura? So, siyang ito. May tayo mong asang di malasa. Walay mong bituko. Anong kanimong kasinaw? Ayaw mo sabi ko. Sakto ni Aki. Mabait na. Isda to. May niagi. Dito May ni Aki. O sa to, butiting makahilo dito. May niagi. Lumod. Lumod to. Pareho. Padayon. Atay humbo ka bang itahan sa mga nakita ni kanina. Wala. Mga karenyo mo hasang lamian. Nakita ka sa mo nakitan? Kita dito niagi ba? Murag nabi to. Dolphin ito, dolphin. Ha? Dolphin. Hindi man tumadag dulpin. Murag man to ka nang. Dako jud kayo. Di ni ana. Dolphin na mo ana biya. Ako ka mo ana. Kita lubot ba? Ako sapa mo Ako ni. nakitaan nga ka nang lain. Ay, Di padayon. ka nais. Padayon lang tayo. Pakainom na kita ni wag ito klaro git. Imo daw. Relax lang. Ay buhat. Dira da. Sakit ka, bebe. Problema sa kwarta. Problema sa mata. Relax lang, baby. Orin. Ika. Unsa to nakita? Sa lumod to. Namagi magsigyagi. Na ginaagi yun. Ha? Ginaagi kay ang tubig niya nang ulbo. Lao ni diri. Baka ni Isda to. Gusto ko to. di na kuyawan na jud kayo lugar na jud. Ginaagi kalit daw. Ang tubig ni ulbo. Ano Adi, tubig? padayon na kanta. Basta di na sa to. Lain ra ba ipaghimaw? Mura ka nang. Ikog. Ikog to. Wa may ikog. Ano Ikog gina. Lain ba? Na may ikog ang dungkol. Ano uso? Usod. Ay, kasi lobotos kaliro. Oh. Lain ba itong puro? Padayon na. Sa takataw. Sa Padayon takataw. na. Pwede. Ay magtinda na to. Kaya. O sabi ka na yung kanta. Oh. Ako anytime, anywhere. Ibig mo sabihin. Ibig mo sabihin. Kasi kung saan na si Atuang. Kau ba na sa ibig mong sabihon eh? Sige Kasi brada. ibig. Basta kanta. Different voice. Okay, kana. Kana magpindot ta. Oh, kana. Okay. Usa-usa ka tayo full voice. Okay. Pag Para sa hanggang langit. bawat. Pitik ng puso ay ikaw na lamang sa bawat saglit. Ikaw ang siyang ligaya, tanging pag-asa. Urip na! Lagi? Ano na sa? Usa. Ay, padayon lang tayo. Padayon lang ta. Naging puso ay ikaw lamang sa saglit. Sa ligaya, tanging pag-asa ng buhay ko. Ate! Ginagi yun? Matay. Ginagi no? Padulaan naman to. Murag kuyawan na jud ka lugar agid. Bet. Malihin ka taan eh. Murag naa gid puyo ang lugar agid. Ano ang puso ko? Wala ka
eh. Liwan ko. Ana ginaguyong nga. Siya yun? Last ini kata. Ang makapiling ka Isa ko. dahil sa akin dahil Saksak ka, di mo magagawa. asan ka man ngayon Ingat ka sana. Ganang ka. Buot. Di na gini madag. Usang Umaga. magampak lagi tayo. Wa naman. Ha? Dili naman ni Something nga niya, Gibert. dili naman ni kuan-kuan ka ng Ako nakita lagi ba kanang mura ba kanang kanto ba? Unsa to? Kanto ba? kanto dito yung kanto. Kanto. Tawa ni, tawa ni. Parehas na to. Parehas na to. Ay lato ko na, Brad. Manganta lang tagbalik, Brad. Sige. Sige, mga tata. Puro na, Joy, Iba na, nabakayan. iba na, iba na. Ay, paday, padim. Okay, kanta, kanta. Puro na on. Iba na, ibang-iba ka na. Wala na ba halaga? Wala pa na mo. Kulang ba ang iyong mga dahilan? Wag ka na katao eh. Ana bang Wag. Yabag ko na. Wala, hindi to katalo. gwapo ato pinakapi. Sabi, Motoy ipalag ko sa na. American Idol, motoy dawaton. Balag yabag siya, at least nga. Awit. Ikanta yun ko. Awit ng tanggalan ba? Awit na tanggalan. Ito ko bakit? Nasal kong kanta Awit mo. ng tanggalan. Nang puso mo. Yabag mo kayo eh. Yabag. Wa man si Dugano wa tapusan na ganun. Yabag. Puno sa lagi ko. Puso. Usap-usap. Iba na, ibang-iba ka na nga. Arare! Wala na ba halaga? Mga pangako mo. Bot mo tayo, sing ate ka. Sa agta na.